sa kaawit. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo. Hello sa tanang mga suking tigpaminaw, ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako sa Buena, 30 anyos. Apan sugdon ko nga akong kaagi sa dili edad pa lang ko 15 anyos. Ug sa dili pa, paliw ko na sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, maghintay ka lamang. Sa Remin Protection Center, ano yung kining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? May kining gusto ka babay nga taga Surigao del Norte. Hanggang tumatatampo nagtaas nga Buena. Ngano man ni? Nga daghan man og tawo dinis. Ma? Anak! Ma, ngano daghan mag tawo dinis ato? Ug ngano nagilakman ka? Gano may luhon sa suwas sa tumbay. Anak, si Papa Demo. Si Papa Demo. Kaya man din si Papa, ma. Ano si Papa Demo? Patay na si Papa Demo, anak. Mau kaya na matya ni Papa Demo, anak. Besang wa pa magkahunong ang dikarga kayang gisakyan. Anak unta sa iyang pagnaog. Milayat siya gikan sa dikarga. Ug sa iyang paglayat, ang iyang yung uang napaot sa yuta o tabuang. Mao ko na hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Magunsa na walang taanay, ma. Wala si Papa. Manang, wala si Papa. Patay na si Papa. Abot lang mga anak. Besan ako. Wapa ko masayod ka doon sa iyang buhaton. Karon nga na si Papa ninyo. Naglibog ko mga anak. Pa! Anong imaman mingibihan? Anong man? Unsa? Muundag ko sa pag-eskwela, ma? Mao ka na, anak. Pasensya ka na. Usahon man nato. Wa man tayo kagasto sa imong pagtungha. Mayo man tong buhi pa si Papa ninyo. Kaya akong kita, makatabang-tabang naman sa karinderya ni ng Mila. O ang ako sa pagpanglabada, dako ng ikatabang. Kanya, bisan pa manggani ko nakaabang ko sa inyong amahan, pero kung ang paghihapon kini sa inadlaw-adlaw nga natong konsumo. Mangundang na lang una sa imong pagtungha, haba. Sila lang unang imong mga manghod may atong papadayonon sa pagtungha kay mga elementary pa man sila. Sakti lang, ma. Nakasapot ko. Manarbaho ka. Oo, ma. Mukoy ko sa tang silingan nga si Ate Chrislyn nga to sa syudad. Aron ba makatabang sa kunin mo, ma? Pero anak, bata ka pa kaayo. 15 anyos ka pa lang. O pa'y mo dawat mo sa imong pagpang-apply trabaho. Masudlon man kuno niya maisip maid nga to. Kaya nanginahalan pa man kuno ang iyang amo ko sa kamay.
Punya, kay bawa naman ko sa ng trabaho unan sa bahay, ma. Huwag iya na magaling natawagan ayang amo, bahin ako. Sige na, ma. Sugot na good, ma, ha? Ay, nala, sige. Kung mao'y gusto mo. Pag-amping taon dito, anak. O kung di kayo mo kaya ang trabahoon, paulit lang din sa ato. Oh, ma. Manang, mingaw na kami mo. Muna, mingawang kami ni mo manang. Mga manghod ko. Anak, gimigaw na kay kunimo. May kaya ko na hunagas magbakasyon din sa ato. Murag, sa kong tanaw. Nakauyon ka sa imong gitrabahoan dito, kaya nambo ka man. Suod pa lang gani sa pilang kabuan nimong pagpanarbaho dito. Pito manang. May puti, pagod ka. Kaming doon si Mary, mga lagom. Mura na anak og dato manang. Ay, kamugid. May paulit ako din kay di maganda ko mantos ang kamingaw na ako din Pero mabalik na dayon ko, ma. Duha ka adlaw ra ang panangin ako sa akong amo. Og usasad ni sa akong tuyo sa pagpaulit din Dawatan ni Mao. Lo, ang sama naman nang. Cellphone. Uy, cellphone? Ano imo ko katagang cellphone, anak? Aron makukuhaan ang akong kamingaw ninyo. Sabi sa unsang orasa, makontak man dayon mo pinaagi ang cellphone. Uy, hala. Di man ko magkamao mo gamit, anak. Tudloan ti ka, ma. Hasta mo Raul, Mary. Tudloan ta mo kung nasaon paggamit aning cellphone. Hello, ma. Kumusta? Nadawat na ba ninyo ang kwarta nga akong gipada? Manang. Dong Raul, ikaw malagi ang mitupag. Asa man is mama? Utas sa record, nga na naghilag man ka. Manang, si mama, lain kaayo. Tanan si kidang lalaki din sa bahay. Usa? Uy, anak. Kakalisag di mong pagpauli. Huwag ka malagi magpahibaw mo, pauli ka. Kinsa ka na mong bisita, darling? Nagdaka naglaki din sa bahay, ma. Siya ba ang gipuli ni mo kang papa? O pag gani mag-usa ka tuig sa pagkamatay ni papa, imo na dayon siyang gipulihan? Anak ko antuod, siya day si Paktor. Paktor, ang akong kamagwangang anak nga nagtrabaho sa syudad, si Wina. Mau ba? Wina, kumusta ka? Manang. Manang, mo ba nalamin ni mo si Manay, be? Mo na manang. Di na may ginang mo puyo din eh. Karon pagpili, ma. Kanang imo laki o kami nga imong mga anak? Anak, pero ko taong imo man kung papiliod. Mga anak tamo, parehas tamo mga mahal. Pag mahal sa nako si Paktor, mahal ta sa bo. Kinahanglang mamili ka, ma. Tuod kay dili mi gustong imong mga anak na pulihan na nimo si papa. Dili, ma. Mga anak, sabta ko ninyo. Lucita, murag wa makauyon ang imong mga anak sa kung pagpuyo din sa inyo. Maong mas mayo na lang tingali nga upahawa na ko din eh. Maayo kinakasabot ka. Masailuan ko iday. Nagminahalay labi si mama nimo. Pero kung supak sa inyong mga buot, ang masad kon magpabaga na lang ko sa kung naong sa pagpuyo din eh. Maumubi ako din eh. Oh, Dong, nga nananawag man ka. Manang, si mama. Wala din sa ato. Yan na magibiyaan siya ni Mary. Manang, magunsa naman lang ni Sinday Mary. Dong, ayaw mo kabalakan si Day Mary, ha? Sakti lang. Bisan ugwa ng atong inahan. Kaya na ito mapagkapuhi. Maski pilit niya yung laki kay nato nga iyang mga anak. Manang. Maulang gihapon, Dong. Magpadagi hapon kong kwarta ninyo diha. Aron inyong magasto diha sa inyong pangonsumo ni Inday. O sa inyo sa pagtungha. O kayo mo pagkunan sa pag-eskwela, ha ba? Oo, manang. O kisaad na ako, Dong, nga magtarong kit mo diha sa inyong pagtungha. Kaya ako bayang ari. Ako nga rin mo kayot kung maayo aron magkapadayon kit mo sa inyong pagtuon. O hangtod nga magkahuman na mo si Inday. Isaad ko na ninyo, Dong. Dili ko magminyo hangtod nga magkapahuman ko ninyo sa inyong pagtuon ni Inday. Manang. Kaya ni nato. O ikaw na bahala ni Inday diha, ha? At iman na ang imong manghod.
isalik ko ni mo si Inday, dong. Manang salamat. Kaniya gikas kong graduation. Congrats, dong. Kalain sa Diyos, nakagraduate ka na sa high school. O kinay tungod ni mo manang. O si Mary Sab. Second year high school na, next year. Ma-cute. Gusto dyan ka, Manoy. Daghang kay salamat ni Manang sa imong pagpatungan amo ni Manoy. Og paningaw-haon gihapon ako, nga mapatungha ka sa college, dong. Manang, Gwen, kumusta man taong pingon ni mo? Sugtang taon, Gwen? Louie, giing na nabayati ka. Nawa ka mapaabot ka na ako. Dili palagi kumusod niya ng uyab-uyab tungkol sa akong mga manghod. Itaklik nga to sa lain ng imong gugma, Louie. Nakakita ka paglaing babae nga imong higugmaon. Uwi na. Ma'am, mo si inasab unta ko. O ginaot unta nga musugot ka, ma'am. Dako na kay kag naka sa advance na ko na. Pero sa laing bahin, nakadahi ko nimo kay ang tanan dito man padung sa galastuhan sa imong mga manghod nga imong gipatungha. Butan ka nga pagkaigsoon. Kung di ka palang maayong mo trabaho, ugsod sa pila na ka katuigan nga nagsilbi na ako isip katabang, asa man ko musugot ba? Tungod kay dako na kaayo ang imong naka sa advance. Salamat kaayo, ma'am. Bahala nagpaniguan ko sa akong pagsilbi ni mo, ma'am. Mapatiwas ko lang ako mga manghod sa pagtungha. Pila may imong gikinahanglan. Congratulations, Dong! Nagkahuman ka na gid sa college. o kinigtanan. Tungod ni mo manang. Congrats, Manoy. Kamu daw si Mary manang. May hugihay mong inspirasyon. O karon nga, nakagraduate ako sa college. Sa di madugay, magkatabaho na ko. Ug maundang ganagos yung pagka-maid manang. Dong, Ay kabala ka nang. Di ko magminyo. Hangtod ka magkabawas ko ni mo sa imong pagpatiwas ako. walang ko laing pangayoon ni mo, Dong. Maura kini. Ikaw na nga akong saligan sa paggasto sa pagtungha ni Inday sa iyang college, ha? Uy, problema manang. Buhaton ko gina. Ug isaad ko ni mo. Di kagid magmahay ni pagpatiwas man ako pagtungha. Diligid man ang wina. Dong Raul. Kung hindi ngayon ang Wag itud ko magmahay. Kay napatiwas man sab nako si Dong Raul, ang ako manghod. Proud kay ko sa kong kagalingon nga bisan pa man og wa ko makatiwas sa third year high school kay nagpamid naman ko. Apan nahimo mga professionals ang ako mga manghod tungod sa akong pagpaningkamot ug tungod usab sa akong paggabay nila isip ilang kinamagwangan. Daga pagit in town ko hantod karon og 30 anyos na ko. Adunay gipahinayag tukod nga bahay ang akong manghod alang namon tulo ug malipayon na kaayong mi karon. Kanimo Malusita Villaver, kung nakadungog ka man ng akong tampo, kung hain ka man karon, hinaot nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Ay kabala ka, gipasaylo ka na namo sa imong pagbiya namong imong mga anak. Dinhi na lang kutob ug daghan salamat.